Gisaysay ni Pablo kon sa unsang paagi nahimo siyang sumusunod ni Jesus. Gawa Kapitulo 22 versikulo 1 hanggang 16. Mga kaigsuunan ug mga ginikanan, paminawaunan ninyo ang akong mga katarungan sa pagpanalipod sa akong kaugalingon. Pagkadungog sa mga tawo nga nagasulti siya sa pinulungang Hebreo, misamot ang ilang kahilom. Ug nagpadayon sa pagsulti si Pablo. Ako o sa kahudyo nga na tawo sa Tarso nga sakop sa probinsya sa Cilicia, apan dinhi ako nagdako sa Jerusalem. Nagtuon ako dinhi ug maestro ko si Gamaliel. Natudloan ako sa higpit sa pagsunod sa kasuguan nga gisunod sa atong mga katigulangan. Ug sama kaninyo karon, mainiton usab ako nga nag-alagad sa Dios. Gilutos ko hangtod sa ilang kamatayon ang mga nagasunod sa pamaagi ni Jesus. Dili lamang ang mga lalaki kundi bisan usab ang mga babayi akong gipadakop ug gipapriso. Ang Pangulong Pari ug ang tanan nga miyembro sa korte sa mga Hudyo makapamatuod nining akong gisulti. Sila mismo ang naghatag kanako og mga sulat nga alang sa atong isig ka Hudyo didto sa Damascus. Ug tungod sa gahom nga gihatag kanako ni adtong mga sulata, miadto ako sa Damascus aron pangdakpon ang mga tawo nga nagatuo kang Hesus ug dadun pagbalik dinhi sa Jerusalem aron sila silutan. Udtong tutok kadto samtang nagkaduol na kami sa Damascus. Kalit lang nga may masulaw nga kahayag gikan sa langit nga midanag sa akong palibot. Natumba ako sa yuta ug may nadungog ako nga tingog nga nagaingon kanako, Saulo, Saulo. Nganong ginalutos mo ako? Nangutana ako, Sir, kinsa ka? Miingon ang tingog, ako si Jesus nga taga Nazareth nga imong ginalutos. Nakita sa akong mga kauban kadtong kahayag, apan wala sila makadungog sa tingog nga nakigsulti kanako. Ug nangutana ako pag-usab, Ginoo, unsa may akong himuon? Miingon siya, tindog ug adto sa Damascus. Didto may musulti kanimo kon unsa ang ipahimo sa Dios kanimo. Nabuta ako tungod sa kasulaw ni adtong kahayag. Busagi agak na lang ako sa akong mga kauban padulong sa Damascus. Didto sa Damascus may osa ka tawo nga ginganlag Ananias. Kini siya matinumanon gayod sa atong kasuguan ug tinahod sa tanang mga Hudyo nga nagpuyo didto. Miadto siya kanako ug miingon, Igsuon, makakita ka na. Ug diha-diha mibalik ang akong pananaw ug nakita ko si Ananias. Miingon siya kanako, gipili ka sa Dios sa atong mga katigulangan aron mahibaluan mo ang iyang kabubuton, ug aron makita mo ang matarong nga sulugoon ug madunggan mo ang iyang tingog. Kay isulti mo sa tanan ang imong nakita ug nadungog. Busa ayaw na pagdugay tindog. Pagpabautismo ug tawag kanya aron pasayloon ang imong mga sala.